Wednesday morning na. Good morning mga tanan. May utong, may hapon sa tibok kalibutan. Dong napapos. Dong napapuilas ang igagaw. Late na. Nakikisakay na ko sang apo na taman sa kuwan. Makisakay ra ko mabuntag. Hapon na commute ra ko. Kamu natin sa servisyo. City 20. 20 na. Ayan, dapat yung courser. Tanga na lagi. Agaw Gina. That pains. Yes. Baklay na po si Manay. Naninggi mo nagkuan. Nice na oh. Isa ka pa nang abot. Mga estudyante magpapaglarga. Protokol na. Ang tiles day dun kanang mo edad ipod. Hindi, basta nga ni granite, di magdugay. Masa may majo? Majo pa rin dahil nga rin dahil kasihan. Masa may ngana ng di granite. Porcelain mo rin niya? Porcelain ito na. Anak. Katong ang bata ba nagawa pa nagtanaw bako magisa kita sa halaka tinura. Ha? Ngani po dagko. Oo. Naku katuig ko nina. Ako kam. Mo edad day gihapon. Kati Gina, ngani po to kati Gina, galit ang Kali, ngani. o na, akan na nga addition pa ni. Di pa. Pila pa, mudagan. Magdugay pa. Mag-adhesive. Adhesive bantong kang Herlin. Lain mo nga ni kayo, matandog ng kusada na. Ukab tanan. Mag-takot-takot. Dadtulong tuyo na dadto. Tagod-takod man. Nakaliwa ka ni Hunsa. Wala. Takot pa ka doon. At ito, wag na, basa at tubig na. Basa mo tubig katong Hindi kang na tubig sila. puyaw na. Sayo, ano ito nga, kalingawan na. Map, kaliwag map. Di day kay magsigig map. Okay na mga ito. Huwag nga na adhesive, musugal sila. Kung sa minto, kalahin mo na si minto kayo kuhan ng tubig. Asa to ba uli ni adhesive ni? Simentora. Balik ka putang ngayon ng adhesive, kaya mahal ko no. Huwag nga nagsayang ito eh. Mahal bitaw adhesive kay tag 500 dag sako. Mahal ko sa una. Mas mahal ko sa una. Kay tag sa paman ka ning brato-brato na kadaghan na. Daghan mong gamit. Okay. Mahala sa una katapag sugod na rin ang bukuan. Na, ibabaw na. Limok kong ibabaw na. Mulihak bitaw. Ug matumban mo ni timailhan nga mulutak mulihak. Pero di pa na basta-basta. Kaya pa na. Ano na pati once madam.
Good morning. Kaduhang adlaw. Webes sa buntag. Like hapon po. Tanaw na ron og ilang agig nang sa nato gahapon kay momento gahapon ang kuan. Bangkap. Pangukab ra tong hapon, makugakwak. Mana siguro ron kay batay man to sila. Untuk overtime man. Agwan tagbaklay agwakwak. Oh. Kwak. Late na jud ko. Taraw na to sa bilang agi. Ba na siguro. Na. Abot na ako man sila pamahaw. Tahon ko. Morning. Sarah. Tara. Manajudam. Ayo, pwede ditong ban? Ha? Sana all. Ida to rin ngagi. Karipod. Kanina dami mag-uwi. Kuya, walang overtime day mo? Wah, kalau punta sebenarnya. Thursday morning, dyan na ko dari. Update sa gibakbak hapon. Na. Alang manhuman na. Alang itong naglanisag, balhina na. Da kanilang gitira karon. Hindi gitira nila ron. Puti, itong color. Itong puli sa kuan, money. 5 minutes later. Nagbaha na. Hindi na maklaro basketballan. Baha oy, ang mga sakop ro nang sa naka. Oh. Lagajad baha ato. Bukas, baha na. Nabukaw, panahon oy, init sa to ganiha.
sila moagi.